Pagmata na kong mga bayot, nakatimaho jud ko aning kalanon na lantaon na to kung sa gibuhat nga kalanon sa kong ugangan. Gamas dahil siya tayo puti ito mga bayot. Marag maggama siguro niya siya niya og kalanon ba. Mo na iyang ipalaman. Lamig good. Dayon. Naluto siya og galugaw siya ni Karina og kalanon. Mura siya og tik-tik ba siya. Yun mo ni iya ang lodi niya. Lami ni siyang kalanon na mga bayot. Ang iluto ani idibol. Mura siya og syakoy ba nga naay palaman. Basta na niluto akong ugangan, di gyud magsilbig dita mo tilaw. So tilawan ta ni mga bayot ning potato nga iyang gigisa. Diba? Ug unsay lasa ani mga bayot. Ang lasa niya mga bayot, murag adobo. Na ay turmeric powder, na ay black pepper, asin, o onion, then gigisa og mantika. Oil ba? Munang lami. So see you later. Kaya mukhaon ko ani og magamay. Gadula na ako ang binhi kaloy sa Ginoo mga bayot. What is that? P. Very good. No. Narangi ang samado. Isa din na apod oh. Duha din na sa sulod sa iyang baba. Ang sulod sa iyang baba maoy dako-dako og gisi. Sa gawas wala ra. Gamay ra og ulat oh. Duha na ka buok. Salang ga? Kanay ang iringa ga natag sa iya ang papa kay naulian na lagi kuno siya gihatagan sa iyang papa og bulak og kana. Sig sunod-sunod gabi nga istorya ko natingala kung kisa gikiblat-kiblat ng mata. Duha ka mata na magkiblat-kiblat mga bayot dayon gibundak ni Karina usa na lay mo function. Nahanglan pa siguro ng operahan ng usa ka mata na. Kaning dulaan na mga bayot ang nakapahilom ni Karina atong pagkahulog niya. Gipalitan sa siyang tito ani atong nangadto sila sa gawas. Dayon amo ning giitsa-itsa ning harot nga jump lagi karon malingaw lang gyud siyang undang sa gilak. Jesus pagkagabi gihilantan man himburot man ang usa ka aping. Dayon mo na to nagsugod ang hilanat ni Karina. So may adlaw may ngud tuming hapon natong tanandra mga bayot no sugda na to nga atong adlaw aning ato ang niluto nga napagod then kaning ato ang nilat-an nga gamay ra kayo mga bayot kay gamay ra kayong baba mo kaon ani karong panahon nga. While galuto ko ako na din ning prepare ning amuang lamisa diri mga bayot kaning mga karne nga uga pa sa ako ang nawong mga bayot ug kaning ilang atsal nga halang pa sa ako ang pagistorya kaninyo mga bayot halang sama kanimo nga murag aswang. Charot. Guys, let's lang puday ko dirigpan nga pareha na kog color no. Mao na ni amo ang sit up sa amo ang lamisa karon while akong binhi diri akong gilawgan ni siya og soap mga bayot. Unya perteng higop niya sa sabaw kay tamis-tamis gud pong sabawa kay akong gisagulan ning ako ang giluto koron og kalabasa mga bayot. Dayon syempre di gid mawala ng bugas nga ato ang ipangbutang dira mga bayot og carrots og tomato. Maura na nga ako ang gipanghampol din ha sa kalanon ni Karina karong adlaw. Pagduaw na mo diri sa kusina kay magtimplahon ta og gatas si Karina kay nangayo siya. Mao gini among nasakpan gabuhat ning amuang tate dinhi og kalanon. Nakaingon siya og si Karina natulog na. Mao nang gihikay na niya aron wa kunoy magsinamok. Unya kay iyang apaw gasiga pa mang mata dali-dali day kuha si Karina og pipila ka buok. Kay mutabang pud siya gama sa iyang tati mga bayot. Wa pigid na siya na kontento mga bayot magkuha pigid na siya dinha mga bayot dan iyang dadon dinha sa iyang butangan. Mao ni katawan sa iyang lola basta si Karina magmata basta magama na siya og kalanon. Kay bisag dili patabangon sa apuhan si Karina mutaba. Patsadang pagkabata no. Masuko pa gyud og akong ingnon nga ihatag na sa imo ang lola mga bayot. Ganahan gyud siya mutabang-tabang. Paminawan ninyo. Give it to tati na. Daddy may say hi, see. Nangilabot gyud siya. Oh, balik na po do. Siti ver chica carne finish kaniga. Kunci mana te carne bedikas pesene. Konis kana persin. Langga. Look at here. Nag. Tu tadi gi pizza beta. It's mine! No, it's why. Same as it too. No, that's Tate. Tate make that one. Cook after we together eat. Okay? Pink house carne noodle. No, no,
That's not yours. That tati die. סיפר סיפץ חילוקי, צ'ינקה חילוקי לחיים, צ'ינקי. שעת חילוקי. תראי ששכם חילוקי. Well, where you go? Slowly lang ga. Чиска на ине ахаш. Ебели не шиерли. На великайне. Ебитур. Dibito tati die. Ит мега тукоме. Come. It's come. That's tati. It's Daddy. It's Daddy. Dibito tati die yun. It's Daddy. I can't. Ya. Inside can. That's not yours. That tati. İşkisi. No, I can't. Mom, is it? Here are. Human naghulman sa kugangan ako'y magluto ani kay di kurente man di man siya kahibaluan ni unsaon pag-operate mga bayot kay kani adto ang ilaang nahibaw-an agipora gyud og kaldero. So karon kay kaning mga appliances dinhi o kaning mga gamit dinhi sa ilang panimalay puros kurente ako'y maghikay ani mga bayot. So iyon lang nato na dira mga bayot aron maka-start na taron mainit na ng edible dira mga bayot. While magpaabot ang mainit tong edible didto dire maghulma ta ni ato ning ipatag-patag dire kay balo biya ta mo patag kay balo man gani ta mo patag og buntod kani pa bang dili ra kay buntod charot. So palamanan ta na dira mga bayot no katong potato nga ginama sa kong ugangan mo na atong ipalaman dira para malami-lami ako ra man poy ga-compose ani ga maog unsay akong ibutangan akong peanut mga bayot kay kita kog peanut aning karaplinan pinalit ni sa kuang kagaw pa atong dito Silag City mga bayot. So ato ra na din hang idoot-doot para mo takom na siya mga bayot dayon. Butangan tarig harina ning lamisa mga bayot para dili mo pilit sama ani o kay og di man guna ko butangag harina mga bayot mo pilit mga bayot mura siya og life forever. Di mo bulag anang alho nga ako ang ipatuyok-tuyok. Kaning kalanuna, mura ra po ni siya og kinidkid ba nga naay palaman. Galing kay katong kinidkid nga ginama, kamanting mo'y gigama. Ang kani, harina mga bayot, ambot unsay klasihan ng harina, first floor, second floor, o third floor ba ng pagkaharinaha, basta kay harina ni siya, ug mahimo ni siyang pan. Diri naman po ko nakahibaluan ng kalanuna mga bayot, kay sa kaingon ko pa kaniadto nga wa lagi ni sa amo. Pagkainit sa edible, ato na nang ilunod drag binagsa mga bayot, pasagdaanan nato na siya din ha og maluto, kay makabalo magyugag maluto din ha, kay mo brown man na. So bali-balihon nato na dra mga bayot, kay mudako siya mga bayot, min expand ang iya ang kadako, ni expand kay balo biya po ko in English. So ato na nang ibutang dira mga bayot sa butang kay naluto na gid ni. Ang kanadeng blankadita nga akong gibutangan akong tissue mga bayot para ang edible mopilit dira sa tissue. So ako ang binhi diri mga bayot papayod na human og paligid-ligid aning iya ang giligid-ligid diri mga bayot. Kay og niya papaniki ko no og dili mingon siya og slime mami. Nakaingon maguna siya og gadula-dula ra ni iyang tating gabuhat ani. Wa siya kahibalo nga kaning kalanuna makabusog ni sa tinai. So kanit tanan nga akong giluto karon mga bayot ubay-ubay buhol gyud ni pero inigabot dato akong duha ka kagupa then dad-an den to nila og mga amigo aw. Kaning kalanuna mura ni siya og gitilapan niya. Kay hello, wala ba ni asukar, sumukaon gini sila ilan ning partneran og kape dayon na wa na toyo dayon kumingking ani nila. Pero ako ani mga bayot mukaon ko ani akong partneran og coke, di ba? Ang ako ang ilong magbukad-bukad gud taon inig panugam. So last lang ni na akong ibutang dinhi mga bayot no, ako ning itak ang inani ang forma niya mga bayot og imunis siyang abrihan sa sulod. Ang uban og magluto ani mga bayot ang ilang ipalaman dinikdik o kanang ginaling nga karne. Aron masayod gud mo gunsa ni siya kalami. Lantawa lang ninyo ang reaksyon sa ako ang panagway. Og wa gani na usab nang nawunga aw. Sure ko lami gini pero init-init mga bayot ay pero tulon beb kay kalanon na ni. Basta gani na ay pangdasok sa baba diri padulong sa tinae aw una gyud ang mukaon si Celestina basta lami lang sa akong paglantaw. So hapit ako na magluto mga bayot no mo na ni tanan ako ang niluto mga bayot ning ako ang binangkal biko keeping puto og syakoy tag 5 na lang pili na mo. So diri ra na ako tapos na akong favorite si karong adlaw mga bayot. Dagan salamat sa inyong paglantawan. Don't forget to subscribe my YouTube channel. See you tomorrow. Bye-bye!